Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Si Carla. Ah, hello? Carla, kumusta si JR? Nia, di ka po yung kiat. Oy, tuod, may gi-forward kong picture niya nga naligo siya o nagduwa sa sabon. Ha? Carla, salamat ini ha. Nahibaw ba si Alex ining akong gipadani mo mga litrato? Wa. Jessa? Isa na kasulti mo cellphone? Alex, Isa ba? ang madre nga nag-atiman sa mga bata sa bahay sa Kupanan. Hello? Hello, mother? Sige, mo tanaw lang niya ko sa bata nga gusto nimong ipasagop nako. Sige, Jessa. Ati manauna ng bana ni mo. Bye. Sige. Sige, bye. Abi ko bag, wa na kay interest nga managupog bata. Ang madre mo'y nanawag, Alex. Nagpahibaw lang nga dunay masuso nga nakitaan sa basurahan o tuan na sa ilang mga kamot. Nangutan na lang siya kung may interes pa ba ko mo sa gupong bata. Unya, unsa man sa hunahuna mo? Maayo ka nga madakop kag bata? Dili lang una tingali, Alex. Kay mo concentrate ko sa negosyo nga akong i-manage. O, salamat ha, Alex. Jessa. Jessa. Alex, wa ko sa mood ron. Sakit ang akong uong. Ha? Okay. Okay. Salamat. Panuway. Anong di man ko magkapamugos karon ni Jessa? Panak niya. Di ko niya may mugtawaan sa butang nga gusto ko. Hala, nindot kayong design sa tindahan nga imong giablihan, Jessa. Ako ang nagpa-design, anak ma. Mabisi ka na gyud ining imong sapatusan. Bongga ang grand opening. Jessa! Congrats! Alex! Alex, thank you. Utang ni nako nimo. Ay, bana ako nimo. Ay, kalimutan na. Ihatag yun ako nimo ang tanan mong gusto. Oy, Alex, niya nang imong mga bisita. Niya nasab ang pare. Okay, sugdan na ang misa. Ma, ikaw na'y bahala sa mga pagkaon, ha? Oo, uy. At imanan na lang ang inyong mga bisita. Oh, unsa? Grand opening karon sa usa sa mga nakapalit og franchise, tiyo? Oh, si Mr. Sanchez. Grand opening karon. Pero kay bulungan kay wa ta imbita ha. Gusto ka? Kahibulungan to. Unang higayon nga may naka-oblig outlet sa M&J sa Patusan nga wa ta imbita ha. Saman, gusto kang magsusi ko? No. Ako na bahala. Ha? Ikay magsusihan ko? Mag-check lang ko gamay. Dati ko nagduda sa atong deal ni Mr. Sanchez. Og gusto ko matubag ako mga pangutana. Okay. Ako na'y bahala sa opisina. May kaukalingon na gid kong negosyo. Kinahanglan makatikom ko og kwarta. Kung doon ako ipuno ini, ako pa rin punaan og laing negosyo. Jessa? Jessa, mulakaw na ko. Asa man ka, Alex? May problema dito sa Grayan. Ako lang i-check. Okay. Usa man, mubalik ka pa? Mutawag lang ko nimo kung makabalik pa ba ko. Sige. Pero kung di na ko makabalik, magkita lang ta sa bahay, okay? Okay. Sige. Kataghan problema sa Grayan.
Hello? Napuwang ka na ba? May ubag hunungan ko nimo? Wa ko may bawa ng gipanulti nimo. Wa ko may bawa kung hain na gibutang imo shotgun. Pushit nito, Hana. Daghan sa koneksyon. Klaro kayo kay nakahimo ko siya sa pagkuha sa kong number. Kung may mitraidor sa akong mga sakop, patay ginin ako. Pero, usap yun ito, Hana? Anong mura man og importante kaniyang shotgun? Nanakit ang akong bagtak o pinalugda. Magpangin ako sa gawas. Lingin mo di kayang buwan karon. May intag mo lambo ka na negosyo nga kung gisudlan. Maayo unta. Walay kalibutan si Andrew. Nga nagkatuol na ko niya. Ikaw ginetiro nga tagyanin mo outlet, Jessa. Andrew? Nganong imo ning gilimod ako? Ha? O ganong ang M&J sa patusan man ang naunaon ani mong inegosyo? Ha? Unsay plano mo? Sigurado ko nga doon na nagpaluyo. Kung ganong kininegosyohan gisudlan mo o gitugtan ka pa ni Alex. Nga naman di ay. Pinili ra ba di ay ang makapalit og franchise ining maong negosyo? Wa ko gipili. Pero wa ka magpahibaw. May gabit mong dami. Ano mag-isabot ako? Ngano? Naniguro lang mi nga dili ka mo baliban. Mauna. Karon na. Sa lain akong pangutano. Nganong ang M&J sa patusan man ang nauna-unaan ninyong inegosyo? Tungod kay milambo ka ini. Nakagunit kag 3 ka milyon nga ilukat mo sa akong anak tungod ini. Sa ba di ay kung mga ambisyon mo maparehas nimo? Andrew? Dili sa ang papangambisyon, Jessa. Pero kung doon na magpaluyo sa mga ambisyon, kana, mao ang sa. May lain mong plano, unsa? Wa mi laing plano. Gawas sa pagdigosyo. Oh, niya ka naman cute. Mahimo ka na mo apil sa among party. Salamat lang. Nagsusila ko tinulog at iyan ni maong outlet. O karong nahibaw na ko nga, ikaw, okay na ko. Pangumustahan ko ni Alex. Nung sam ko, mura mo ko nahilis nga nakiksulti ni Andrew. No, dili mahimo nga dakon paghapon ko sa harong niya. Bisa po siya kagwapa ka kaniya. Huwag lahat na kinilapay niya mga mata. Salamat. Huwag ko masayop sa pagpasakit niya. Mas milig-un siya karon. Huwag nahibaw ko. Nga tungod siya kasukot ako. Hello, Bob. Doon ay mag-outlet nga nag-abli. Gusto ko tabangan mo sila pagpili og items. Kanang tanang halin nun. May ibutang sa tindahan. Ikaw ang mo deliver ini. Jessa. Jessa ang sa tag-iya. Sige.
Kwanto ni Tio Binoy ang iyong address? Sige. Sige. Bye. Ginoo ko. Tabagi ko magkapuong pagkusong ni Bati para kang Jessa. Dagan ko galing ka ng adlaw ta. Morning, ma'am. Oh. Unsay ato? Kuan, ma'am. Kadang may deliver ko mga bagong items, ma'am. Mga halino ng tanan. May mong i-display na nimo. Ha? Pero wa man ko mag-order. Order ni Sir Andrew, ma'am. Nga tabangan ka sa pagpili og mga items nga angay i-display. Si Andrew ang nagsugo nimo nga. Nga tabangan ko? Yes, ma'am. Okay. Oh, unsa tingani mo? Bob, ma'am. Okay, Bob. Unya. Ato na ko, ma'am, ha? Ayaw na, Bob. Ano man, ma'am? Suod ba sa mga trabahante niya si Andrew? Ninyong tanan? Kuan, kining... Oo, ma'am, pero... Karon mga pila ka buwan, ma'am, murag na busy naman siya. Mao nga si Sir Binoy na nagpadagan sa factory karon. Mao pa? Pero, may balik naman siya sa opisina karon, ma'am. Okay. May mabag mangayo ko sa iyong number? Basin pag doon ako ipanguta na bahin sa mga bagong hinimo nga sapatos. Okay, may problema, ma'am. Okay. Isuwat na lang ining papel. Okay, ma'am. Kumusta ang sapatosan, Jessa? Okay ra, Alex. Maayo ang dagan. Mao ba? Mahinoon nga makapahiyom ka na. Dili ba himong mamatay ko, di pa? Kay mga bugo lang ang maghikog. Ha? Mo nang sulti sa uban. Bugo ang taong maghikog. Busa dili ko magbinuko. Dili ko magpakasa pinaagi sa paghikog. Maayo. Maayo kay nakahunaw na ka na, anak. Tuod, Alex. Andam na ang imong pagkaon sa lamisa. Kaon na. Jessa? Alex, gikapoy ko sa tindahan. Gusto ko mo pahaway og sayo kay musayo pa kog mataugma. May mga bagong orders nga miabot. Okay. Sige. Pahuway na. Good night. Kaon na. Dili ko lang una siya sulon pahin sa kong panginahanglan. At tulang una ni nako ihapak sa lain. Ano magsiki naman hinong kukuna-una sa salpahis na Andrew. Ining kalibutan. Kinahanglan gamiton mo imong utok. Ug dili ang kasing-kasing. Kada paghikog binugo na. Buhat na sa mga taong way utok. Hilas gid siyang manulti. Hilas! Okay. Pakit-on ta ka, Andrew, nga dili ko buko. May utok sab ko. Ug maproblema ka ining utok. Kinahanglang magunitan ta ka, Andrew. Aron makapaduol ko sa akong anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!